Ay, salamat. Managid kong iisig ka ng eskwelahan ba? Di payo gid na ko ganiha, oy. Kay ako rin nakatubag sa pangutan ng teacher. Ya, ako rin unang nakatubag sa pangutan ng teacher. Ay, akong inon si Papa B. Malipay gito si Papa ba? Ay, akong inon si Papa B. Oy pa! May kinaanak ka diri pa! Kanang, nata ko'y good news ni mo pa! Kanang, di pa lagi na ko ganiha pa, oy! Kay, ako rin nakaunag tubag sa pangutanan ni teacher pa! Unsa nak? Tinood ka nak? Lagi pa! Mao ba? Hala, ka very good mo nak. Bright gid ay kay kanak no? Biwat gid kay kanak ko nak. Bright jud kay ko pa no! Uy, unya na nak. Unsa mo day pangutana sa teacher nimo nak? Ang pangutanan teacher pa, kung kinsa to'y walay mga assignment. Unsa? Hastang malasa. Dili di kaliwat na ko eh. Di kaliwat